Murag kining atong ebanghelyo tubag ni sa atong usual kaayo nga sayop nga panghuna-huna. Kanabitang moingon ta nga nganong gipaantos mangkus Ginoo aning akong sakit ay. Kanus apa man ni kuhaon sa Ginoo ang akong pag-antos. Di ba naaman mo ana no? Wa mo mag-antos ron. May pag-antos siya. Kung nasagoy akong kaugalingong pag-antos, niya nga yung kasagaran pasanginlan, ang Ginoo, nganong gipaantos bangkos Ginoo. Unsa may sa nako, Lord, nga imo mangkong giingon ani. No? Nganong maora man ni naong nako, Lord, unsa may sa nako. Nga kani may akong naong, nganong maora man ni akong height, nganong di man jud ko mo taas-taas og jutay. Dagatag mga pagmahay, no? Nganong kani man say akong ginikanan, Lord, nganong kani may akong mama, nasa uban maingon nganong kani may akong nabana, Lord, oy nga kadaghan untang buutan ato, katug yung akong katapusan gibuwagan buutan man tato napunta manong ko aning yawanon kay dako unsa may sa nako, Lord, nga gitagaan man ko nimo bana nga buangon. Nay mga inana. Nya unsay tubag ni Hesus, ang yawa maudi ay mo paantos nato. Mao na pag-ingon gyud sa tag-iya sa sinagoga nga kamo unom ka adlaw ta makatrabaho, anhi mo dinhi aron ayohon mo, pero sa adlaw igpapahulay ayaw mo pag-ayo og masakiton. Aging na din Kristo, kamo gani kanang inyo mga baka, kanang inyo mga asno, inyo magainang badbaran og igawa sa kwadra aron makainom og tubig panahon sa adlaw ang igpapahulay, ni ay gipaantos sa yawa sud na sa 18 ka tuig. Di ay pwede sad nga badbaran sa iyang pag-antos. Yun ana ba? Ay kamo ron unsa mo? Giyawaan o naay Ginoo? Namoy Ginoo, unsa man rin naa ninyo, Ginoo o yawa? O Ginoo gani na ani mo, wa na kay pag-antos. Badbaran man kas Ginoo. Pero nag-antos kaya pag karon, yawa ang naani mo. Ngayon na ko na imong tupad. Ngayon na kay pag-antos ron. Ngayon na nag-antos ka. Kaya ngayon gani, mau lagi, antos ko, yawa ng kuyog ni mo. Sayo na kayo tanawa ang babae. Napulog 8 ka tuig, gatikubo siya, di katuyhan. Sa to pa, matod pang Hesus, napulo og 8 ka tuig nga ang yawa na aniya. Sige og yud sige pag kuan ba, sige paantos niya. Sa to pagkuyog yang yawa, pagkuyog na ni Hesus, naduol siya ni Hesus, uy nituyhad ang babae. Nya kanus aman ta magsigig antos. Matod pa sa atong unang pagbasa, basta magsunod gani itas tawhanong kinaiya, iya gintas yawa. Ang espiritu nga gihatag sa Ginoo nato, dili kuno magpahimo natong ulipon, kung dili mahimo tang anak sa Dios. Nya kay anak man sa Dios, dili na kuno ta ulipon. Mao na siya. Kasagaran sa mga taong nag-antos, kanang ulipon sa sala. Si San Roque, nasakit man na siya. Niya, gipriso pag dito sa ilawom sa iyang balay, na iyang balay siyang amahan. Nag-antos to siya o wa? Physically, nag-antos, pero ang iyang kasing-kasing malipayon. Malinawon sa to pa wato siya magantos, nabuntog niya ang pagpaantos sa yawa. Kay nagantos pa to siya, nagibati siya pagantos, mo reklamo unta to, mo reklamo to nya kay wa man mo reklamo ni dawat raman sa to pa okay ra kay niya, dili to antos. Unsa man to, kalipay to niya na prisuhon siya. Mao nay timaan nga ikaw na ay Ginoo, kanabitan ang problema dili na problema para nimo, ang sakit murag dili na sakit para nimo. Panalitan imong anak,
katapulan kayo. Sige lang duwa ng computer. Sa una, magyaw-yaw ka. Kay mura man kag masuko niya nga, di gyud ka maong mutabang nimo. Di gyud ka maong maminaw nimo. Masuko ka ba? Bugatan ka. Nasuko pa gani ka. Sa ato pa nagantos pa ka na. No? Pero na kay Ginoo, oy, bisag ka ng imong anak, mamatay na sa katapulan. Malipay, radyo ka magtanaw. Akong anak, akong anak. Siya, mo trabaho na siya. Adi na siya mo trabaho. Siya nga naman siya. Ambot, nga nang di siya mo trabaho. Pero, malipay man dyan ko niya. Kaya ako, gunang anak. Anak. Siya, sige lang kagpakaon. Ay, sige, pakaon. Anak guna na ako. Nga nung di man pakaon, di pasuso. Magyan anak ko sa una. Karoon na noong kaon na yun. Di na hinoong ko. Ana ba, makita kag positive. Imong bana, mga bit. Sa una, magyaw-yaw ka, animal ka, buwag na lang ta, buwag. Aka na, muana gani kag istorya, sa ato pa na kayawa. Antos ka. Pero na kay Ginoo, mayingon din ka nga, kaning banaha, mao gini makahatag na kog kahigayunan na magsigi kog pasaylo. Magamit gid nako ang virtue of forgiveness. Kada gyud adlaw, murag 24/7, sige kog gamit sa virtue of forgiveness. Matuman gining giingon sa Ginoo diri nako nga pasayloag kapituan kapito. Ay salamat Lord nga gitagaan ko nimong bana nga maoy makapahimo nakong mapasayloon. O di ba? Di na ka magantos. Nga naman na-enjoy naman kag sige gamit sa espirituhanon nga mga butang. Forgiveness, kindness, patience, di ba? Acceptance, humility, prayer. Kaya magsige makaampo, Ginoo in taon, Ginoo, tabangi taon kung malig-on ko nga, makapadayon kong higugma aning panuay kong bana. Kay kisigihan, yung kong suway kada adlaw, suwayon, yung ko niya panuay, gining bayhan, aning banahan. Nya mo anha sang kabit, mas guwapa ra ba nimo? Ayay, so sang kabit. Pag sunod na sang adlaw, kita na sa lain na sang babae ang bayan sa lain na sa ning pasaylo, Lord. Salamat kay Lord. Nga nakakita na sa lain akong bana, lain na sa ding pasayloonon. Ana, gaagas imong luha pero malinaw imong kasing-kasing kay nakahibaw man ka nga ang naglihok diha nimo mao ang Espiritu Santo, dili ang tawhanong kinaiya nga hala away gyud, hala gyud. Singhag dayon, kit-kit dayon, paak yun, patay gyud. Karon ang ato mga politicians, kumusta man unsa ilang gigamit sa pagpangumpanya? Espirituhanon nga mga kinaiya o tawhanong kinaiya? Kusga. Kusga pa gyud. Tawhanon. Nya, muuban mo nila o dili? Kamu otro rabasan mo, apil gani ko usahay, muuban sa taoy. Na ay mga tawhanon kay kinaiya, magsigig away, magsigi og kanang mga bashing diha sa social media, anha pas mga TikTok na siging dinautay, moapil ra ba sa ta? No? Sugod karon ayaw na. Diyos nung kinaiya. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ingon gyud si San Pablo nga tungod ni ining atong nining Espiritu Santo nga nakighiusa sa atong espiritu, kanang espiritu nga gamay og mao na ang atong kalag, mao na ang dili mamatay nato. Nya kanang espiritu nga dako nga kana ganing mao na siya ang Holy Spirit. Nya ang Holy Spirit kuno makighiusa sa atong kalag. Nya kung magkahiusa na sila, mao na sila maglihok diri nato. Kay ang kalag man mo'y nagpalihok nato. Principle of movement, principle of intellect, principle of emotion, principle of our individuation. Mao na ang kalag. Nya kung mahiusan na nas Ginoo, ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, awa na, pang Ginoo na. Ngay kamo karon. Unsa may inyong gihunahon aron? Pang Ginoo o espirituhanon? Karon ba karon unsa man yung ginahon na? Pang Ginoo o espirituhanon? Mahinay mag-imong tingog. Tistingi ko no. Tistingi ko no. Kanang tanan ninyong daang kwarta ihog kuno nas kolekta. Ay gyud binli.
Haron wa na jud kay kanang tawhanon nga hunahuna kay imo nang binlan moingon man dayon ka unsa kay paliton ako igawas ron ako no unsa kay akong paliton unsa karoy akong kanon pero wa na kay kwarta min ka Ginoo sa imong mga kabot itugyan ko ang akong kaugmaon o ana ka di espirituhano na kayo no. Ay mga naong ninyo sus wagi klaro mo bitaw na nga karon maghando man ta sa adlaw sa mga kalag, mga santos o sa mga kalag karong All Saints Day o All Souls Day kanang maghunahuna sa tao nga ang atong kalag ba nahiusa ba kaha sa Holy Spirit muna kanang November 1 mauna ang atong paghandom sa mga tao nga namatay nga ang ilang kalag nahiusa sa Holy Spirit nahimo sad silang saints, nahimo silang mga balaan. Nya kanini ang November 2 para nasta ng kalag nga wa patay siguro nahiusa ba to sila sa Holy Spirit. Nya sa atong paghandom ana sa may mahitabo makaamgo sad ta, maka-evaluate pud ta karong panahona ang ako kang kalag nahiusa ba ka sa Holy Spirit? Ana ba? Nya mailhan dayon na nagantos ba ka karon o malinawon o malipayon ba ka? Nagapos ba ka sa imong mga kabalaka o kahadlok o you are freed from them na kuan ka na luwas ka gikanila kana mo atong inumduman mo na panguha na mo anang atong mga envelope suwatin na ninyo kalag nga ibalik dire. Nasa opisina ang atong envelope amot og mag-display na niya ta dinhi mga taga-opisina butang ta ni atong mga lingkuranan pulos na diha para envelopes kalag aron suwatan ninyo nga magbutang tag box diha sa loyo para pulganan suwat hog diha mo na inyong pamisa para sa mga kalag nya ayaw sa tong tag 5 centavos ang kada kalag dako-dako asad kay og magaid sa kanang kabalakas imong kwarta to the point nga gamay na lang hinung kay kag-ihog para halad nga tos mga pamisa sa mga kalag awa na nagapos na pod ka labi nagmoy ka suwat kag napuo ka bukalag kay napuo ram na kabukbadlis diya napuo ka bukalag sudla lang akong 10 pesos so piso ang imong kada kalag na tag piso ra din ang ikalag day para nimo nya asa man tong imo day 1,000 katong imong 100 para nimo kay mabalaka ka kay basig unsa imong kanon awa na nakuha na kasi hawa baliha ang 10 pesos anha nimo ang 1,000 adto sa envelope kana dako kay smile ang pare oy inig ablis envelope ba kaning tawhana nahiusa yung espiritu ani sa Espiritu Santo kaloy iintaon Ginoo kining nagpamisa ana no inig abligan ispari na po kabukalag gibutang ang gibutang didto 5 pesos ra nga hapit pa gyud magisi ang envelope sus tagko ana ba ni tag 50 centavos ra man ning iyang kalag kani ang espiritu ani no nahiusa sa tawhanong kinaiya o ana na siya wagi mo ayon ko anya gina manindog na ta